ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagkagabii na niadtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot og ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw." Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini og unya gihuypan niya sila og giingnan, "Gawatan ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha katinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa, gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas miingon kanila, "Gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo." Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Unya, miingon siya kang Tomas, "Tanawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko o Dios ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako." Ug daghan pa mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat ni ining basahuna, apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, og pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, ang mga apostoles, human si Kristo gipatay, purti ginilang hadloka. Murato sila og nag-enhance community quarantine. Kay magtigom sila sod sa lawak, niya ilang trangkahan ang pultahan. Niya si Jesus, bisan tuod og naa siya'y lawas nga nabanhaw, nilusot lang siya sa pultahan na sirado. Mulusot ra siya sa bumbong na sirado. Kaning atong COVID virus o COVID-19 nga virus, mulusot man sa nisiya, di ta kakita, pero kinahanglan usa kang muubo, kinahanglan usa kang muhikap o mupaduol sa nagstorya aron ka matakdan. Pero si Jesus, di isan makita, pero iniglusot na niya, makita dayon siya. Bulahan kadtong mituo na si Jesus nabanhaw, na si Jesus ania uban kanato hangtod sa katapusan. Saman mituo ba mo mga igsoon na si Jesus kuyog nato ron? Na diha sa inyong balay na nag-lockdown mo, kuyog sa si Jesus diha? Kuyog? Dili. Istoryahe. Kinsa man ang tinuod nga mituo nga si Jesus kuyog nila, ang atong modelo mao ang mga tinun-an ni Jesus. Sila si San Pedro,
katong mga 12 ka apostoles o mga nikuyog niya sa sinugdanan. Unsa may timailhan nga mituo ta ni Jesus? Ang timailhan diha sa unang pagbasa. Unsa may gibutang sa unang pagbasa? Duna sila'y gitawag og inigsuon nga paghigugmaay. Inigsuon nga paghigugmaay. Kanang mga managsuon nga naasod sa panimalay, unsa may ilang pagtratar sa mga butang sa ilang pamilya? Kinsa may tagiya? Ang usara kay igsuon o silang tanan? Tubag. Depende, Father. Depende. Kana bang suod sa simbahan ba? Ah, suod simbahan. Suod sa balay. Unsa may ilang pagtanaw sa ilang mga butang diha sa ilang pamilya? Kinsa may tagiya? Silang tanan o usara nila? Silang tanan. Silang tanan, oy. Mahingo mga nanguban, nga hindi ko nang pasulun, ako'y katungod aning balaya. O, ano na siya? Na ikatungod tanan. Kanya, kiniding inigsuon na gugma, gipuyan is mga apostoles, giungsam nila pagbuhat. Ang ilang gibuhat, gibaligya sa mga dunay, mga kabtangan, gato mga dato-dato, gibaligya nila ilang mga butang, o gihatag ngantos ilang community, o sila ng tanan mo'y tag-iya ni ini. Wa na'y mo claim na ako'y tag-iya ra. Mauna siya ang kinabuhi sa mituo nga si Kristo kuyog nila, nga si Kristo mao'y manluluwas, nga si Kristo mao ang tanan alang kanila. Karon gipakita sa atong tibuok kalibutan ang kahimtang natong tawhanon nga tungod ni ining COVID-19, murag ang atong mga butang nga atong gibalyo og maayo, atong mga activities nga gibalyo og maayo, apil lang atong gahom o atong kasikat na nga wagtang ng tanan. Hapit na tanan na nga wagtang. Ang imo na lang yung balay, mo'y imong kunuhay imong lugar. Kanya gani, kanang imong balay, kung masudla ng COVID, na magkabuang yung kagbakwit diha. Di ba? Yes. Muraog, wa na. Nahurot na. Mauna, gipahinomduman di ay ta sa Ginoo karon nga mag-inigsuunay na ta. Kanang imong bugas nga naas inyong balay, ayaw na paghunahuna nga ikay tag-iya ana. Kaya basi karong gabi, ikan-o na kas-COVID, ishare na nga tos imong silingan nga way bugas. Kanang imong mga dilata nga gipamalit, mga unsa para diya mga pagkaon, ayaw na paghunahuna nga imo ra na. Tanaw-tanaw atong imong silingan nga way gikaon sa karong adlawa, ihatag na dito ibahin. Unya pa diri gaugma, ayan lang pagunahon na ugma, kay basing kano na karos COVID. Ano na? Nakaroon, sa dihang nag-inigsuo na sila, unsa may naas ilang kasing-kasing. Si San Pedro, mamo ilang pangulo, mao'y mihimo sa sulat sa ikaduhang pagbasa, First Letter of Peter, Chapter 1, nga niingon siya diri, adunay giandam tungod sa dakong kaluoy sa Ginoo nato nagpakamatay siya og nabanhaw og kitang tanan gitagaan na og bag-ong kinabuhi. Kining bag-ong kinabuhi matud pa ni San Pedro, dili na ni madunot, dili na ni masakit, dili na ni matapos og hain man giandam sa Ginoo, tua didto sa langit ang maong kinabuhi na giandam ni Jesus na tua na sa doon siya dito gapuyo. Yakita din hingga ga sunod niya kung muambit sa ta sa iyang inigsuon na gugma, pasabot ana, makasuod sa taaning bagong kinabuhi na dili madunot, wa na'y COVID-19 dito, wala na gani iyawa dito, wala na dito yung mga sugarol na imong badlongon na ayaw mo panggawas, manggawas, yun, hangtod, hidaghan na lang hinuon ang COVID. Kay mga matinumanos gusto, wa na dito, ang tua dito, pare na lang. Wasay siguro ang pare, no? Ambot, ang lektor, siguro ba makaadto dito? Kinsa may makaadto dito nga siguro? Kinsa man, ang nagpuyo din his kalibutan diha sa inigsuon nga gugma. Nakaroon kining divine mercy, diha ni gasukad sa Diyos nun nga gugma. Niya giunsa man pagpakita sa Ginoo ang iyang Diyos nun na gugmangan hinato, si Jesus ang anak sa Diyos, minaog o nagpakahimong igsuo nato. Ngunang gitawag na taron o mga anak sa Diyos.
kay si Kristo nakigigsuon nato. Gadaba siya siyang bahandi nga langit nun, kato dito nga gilak-gilak ang mga bahandi, wa gihukas niya ang iyang pagka-Diyos, ang iyang pagkahari, niya nagpuyo siya og kabus kay kinabuhi, nakigtipon sa mga kabus. Ako lipay kay ko magtanaw ng YouTube karon mga igsoon, kanang nga dihay pipila na to kay igsoon nga nitubag anang gitawag o mayaman challenge. Talagsaon kay na ha? Mayaman challenge na ay ni-donate o pila katrap, na po katrap, na bugas, na asay ni-donate o 10,000 kasakong bugas kay mayaman challenge. Mura ba ingon ba, kung dato ka, ipakita ang imong kadato. Karon ipakita o dato bakang tinuod. Pakanaan ang mga waykaon. Kung dato kang tinuod, mo naroon ang gitawag o mayaman challenge. Ang kang Kristo na challenge, dili lang kutob sa pag mayaman challenge. Ang iyang challenge, kung samahin, sa unang kabus, sa kuan, sa Tagalog, mahirap challenge. Kanabang pagpuyo na kabus. Magpuyo ka nga wag yung kay imo, na di yun ikay tag-iyas tanan. Kanabang wak na yung kay ibilin diha nimo. Kay maunay ipuyan ni Jesus, tungod siya ang dako ang kaluoy nato, ni puyo siya nga sama gid nato nga wak na yun nahibilin. Gawas na lang sa iyang divine mercy o divine nature. Pero gibyaan ginyatanan. Mauna nga pag-abot na sa panahon nga gikulata siya maayo, gipatay siya, wak yun siya mawilis kalibutan. Nga naman, kay wak man sa siya giangkon dinis kalibutan. Karon bitaw, dagang kayong maingon ako, Pader, kakulba na bagid ani, Pader, kakulba. Naaga ni mga tao, nagikan ang tong lugar, nga daghan kay COVID. Unya, mahibawaan nga nisood sa ilang lugar, bisag wak ko to'y COVID, taga dito lang. Hala, Pader, di aramay taga kuan, di adire, iampo tao mi Pader. Nako, nausa naman niyo eh. Sa una, ang among lugar, nganlan man nagdaghang umo. Niya mo ato ganing mislaing lugar sa ay pagbantay mo ng tagakuan kay daghan mga umo ra ba na diha karon na daghanag yung mga labaw pas umo mahadlok na ta ug naay mga tagalaing lugar nga naay daghang COVID igani sa Pilipinas ayaw sud ana labaw pas umo may patong umo sa una mo kumpiyansa pa tagamay karon hadlok na ta nya nganong hadlok man ta tungod kay daghan kay tag attachments kalibutan. Dili ta ka maong mubiya sa kalibutan. Wa ta makigigsuon ni Kristo nga dili taga kalibutan. Wa ta makigigsuon sa mga apostoles nga dili taga kalibutan. Maigsuon, muagi ra ta din his kalibutan. Pasalamat ta ning COVID-19 kay gipahinumduman ta nga biyaan ra gid ay nato ang tanan. Gitawag lang ni siya patikim-tikim ba? Kana bang testing-testing nga pag let go. Giletgo na nimo ang imong opisina, giletgo na nimo ang imong mga celebrations, wala na ipista, kamisan giletgo na sa namo ang kolekta, ana kanang letgo ba? Giletgo na nimo ang imong kabit, kaya di man pwedeng paanhaos inyong balay, giletgo na sa nimo ang imong uyag, na magsigil lang mong tinukhangay, kaya di na magkakaantong pasaya-saya, kay bawal naman, giletgo na ang computer, kaya gisira na ang mga internet cafe, giletgo na itong mga disco-disco, katong mga inom-inom, skit TV bar, na ay magsayaw-sayaw, nga ingon sila, hubo-hubo ko no. Magkukitaan na. Masasaw-saw, tingin ko. So, muna, kanang, sige mo na, karon, wala na, letgo na na. Kanang atong beach-beach, kay, kung mag-beach ka karon, maligo ka, di na magkapatungahon, kay, patay man ka, dakpon man ka. So, giletgo na sana na to. Sa ato pa, biyaan na gideni na to, tanan. Muabot ang panahon na kung maigo kita sa COVID, sama ng daghan kay karong na naigo, abot yung tanan, nabiyaan ginato ning kalibutan. Apan matod pas atong ikaduhang pagbasa, ayaw kabalaka, to ay bagong kinabuhi, to ay bagong langit, bagong yuta, nagiandam ang Ginoo, o mupadayong tas ato nitong panag-inig suunay. Apan makaabot rata dito, kung din himismos kalibutan, gasugod na tagpagpakigigsuon ni Kristo, gasugod na tagpagpakigigsuon sa atong isikatao, pinaagi sa atong gugma,
kaluoy og pagsuporta kanila. Kung ato ning buhaton, wa'y problema ang kinabuhi. Wa sa kita'y kahadlok aning COVID. Kaya nga naman, oh, bahala ka diyan, kubira ka, di ka kaabot dito sa langit, utob ra ka din his kalibutan. Kunya, kung naasay gahong sa Ginoo, bisag din his kalibutan, pwede nang kuhaos Ginoo anytime. Pero kanus am na ihatag sa Ginoo, ang iyang divine power o divine mercy, kung magpuyo na ta nga mag-inigsuunay. Balikan na kong jutay, ang unang pagbasa, mingon diri, daghang mga milagro o mga katingalahang buhat ang nabuhat sa mga apostoles. Daghang mga milagro o katingalahang mga buhat. Nga naman, tungod kay nagpuyo man sila sa mag-igsuon ni Kristo o igsuon sa usag-usa. Nautunta, musugon na tarugtanaw sa atong kinabuhi, musta man, igsuon ba ka ni Kristo? Niya, igsuon ba sa gas imong mga silingan? Labi na gyud sa mga nanginahanglan.